Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa kinabuhi ta, muabot ang kaluya, kalaay ka bala ka batiun ta. Usahay manghupaw ta, tungod sa pagduha-duha, ug mahikalimot nga anaa siya. Samtang may kinabuhi pa, may esperansa. Tungod kay buhi siya, may esperansa. Pagdaig ug pagsimba, padayon unta, si Jesus ang atong esperansa. Asa kita niining kalibutana, kalaay ka bala ka masugatan ta. Muabot ang pagsulay ug mga panghayhay, apan anaa siya, buhi siya. Samtang may kinabuhi pa, may esperansa. Tungod kay buhi siya, may esperansa. Pagdaig ug pagsimba, padayon unta, si Jesus ang atong esperansa. Esperanza, pulong makalipay. Esperanza, pulong makadasig. Esperanza, hinungdan sa pagdaig. Dili ka magmahay basta may esperanza. Samtang may kinabuhi pa, may esperansa. Tungod kay buhi siya, may esperansa. Pagdaig ug pagsimba,
Maayong buntag sa tanan nga nagapaminaw ni ini nga tingog kini ang inyong higala og igsuon diha sa ngalan sa tong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilaes Valewald. Salamat sa tong buhi nga Dios sa iyang pagtugot kanato nga makadangat na usab kita nining adlaw. Ug salamat usab sa inyong panahon ug ang Ginoo tinuod nga nahimuot nga nagsudong kaninyo sa inyong paggahin og oras ug higayon uban kanako alang sa pagpatalinghog ug pagtuon sa iyang mga pulong ug mga saad. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Ug alang sa tong pagtuon, aniya kita karon sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 20, versikulo 19 ngadto sa 31. John chapter 20, verses 19 to 31. Ginoo ko ug Dios ko. Sugilanon kini mahitungod kang Apostol Tomas. Dinhi sa Kapitulo 20 sa Ebanghelyo ni Juan, ang unang bahin dinhi naghisgot mahitungod sa mga disipulo og ang adlaw sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus sa ikaunang adlaw sa semana nga mao ang Domingo sa atong kalendaryo. Ug ang ikaduhang bahin sa Kapitulo 20 naghisgot kini mahitungod sa ikaduhang semana nga mao ang pagkasunod nga Domingo sumad gikan sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus from Sunday to Sunday. Ug ang atong tutukan din himao ang sugilano ni Apostol Tomas. Ang bersikulo 19 naghisgot nga niya ng adlaw sa unang adlaw sa semana o Domingo, ang mga disipulo ni Ginoong Hesus nagtapok sulod sa usa ka dapit nga sarado ug trangkado jud ang mga pultahan tungod sa ilang dakong kahadlok sa mga Hudiyo nga nagpalansang kang Ginoong Hesus. Ug tungod niini atong mahulagway nga anaa sila sa kalisang ug nga samok ang ilang mga pangisip ug bugat usab ang ilang mga dughan ug puno sa kahadlok tungod sa mga panghitabo sa ilang magtutulo og higala nga si Ginoong Hesus. Ug tingali nangahadlok pud sila nga ang nahitabo ni Ginoong Hesus basin pud og mahitabo ngadto kanila ug mao na lamang nga nanigurado sila pagsarado ug trangka sa ilang mga pultahan din sila nagtapok gikan ug human sa pagkamatay ni Ginoong Hesus. Pwede usab nga nangalibog silang tanan ug wala nila masabti ang mga panghitabo ug mao nga wala na nila masabti kung unsay ilang angay nga buhaton. Normal nga pagbati lamang kana alang sa uban nga nakasinati na og pagkawala o pagpanaw tungod sa kamatayon sa usa ka hinigugma nila sa pamilya. Ang pagbati nga daw naglutaw sa hangin ang ilang mga kaugalingon tungod sa kasubo uban sa kalibog sa huna-huna og kabugat sa kasing-kasing. Ako mismo nakasinati ako sa sama niini nga kasinatian pipila na katuig nga ning labay tungod sa pagpanaw sa akong mama ug nga niadtong adlaw bugat jud ang akong gibati tungod kay ako man gud ang nag-atiman sa akong mama sa dihang nasakit pa siya ug labaw sa tanan nga sa akong bukton jud na bugto ang iyang gininhawa samtang nga naggakusko niya. Ug kini nga kaugalingon nako nga kasinatian hangtod karon wala pa ko'y igo og sakto nga mga pulong o eksplanasyon sa panghitabo ni adtong orasaha. So dinhi sa Kapitulo 20, sugod sa bersikulo 19, sa pagkaunang adlaw sa semana, sa adlaw nga Domingo o adlaw sa pagkabanhaw, si Ginoong Hesus nagpakita dito sa iyang mga tinun-an og nga mikalit lang siya pagpakita ngadto kanila bisan na tuod nga sarado og trangkado ang mga pultahan ug apil na siguro ang mga bintana sa maong lugar. Uban sa presensya ni Ginoong Hesus diha sa ilang taliwala, naghatag siya og duha ka mga butang. Ang una, mao ang pulong sa kalinaw.
peace be with you. Mao na giyon ni Hesus. Ug ang ikaduha mao ang iyang pagpamatuod ngadto sa iyang mga tinun-an nga siya jud mismo ang gilansang sa krus ug nga namatay siya ug gilubong ug nga karon nabanhaw ug anaa sa ilang taliwala. Ug nga gitugutan usab ni Ginoong Hesus nga masuta nila ug makita nila ang tanan nga buho sa lansang sa iyang mga kamot ug tiil ug mga samad ug buho sa iyang lawas nga maoy timailhan sa iyang pagkamatay dito sa cross. Ug sa pagkasunod Domingo, nagpakita pag-usab si Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an ug kining higayuna alang kini kang Apostol Tomas nga absent niadtong milabay nga simana. Ambot og diin si Tomas pagkaunang Domingo sa adlaw sa pagkabanhaw. Kung na church deacon pa ni si Tomas, absinero ni sa meeting. Pero mapugsanon siya og maaghat ni si Tomas. Bisan unsaon nato pagsubay ang maong sugilanon, ang atong paghisgot mahitungod kang ni Tomas ingon nga dili matinuohon o maduha-duhaon sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus kay lagi absinero sa mga panagtigom apan ang Ginoo naninguha jud nga makasinati pod si Tomas sa kahupayan gikan sa kasub-anan pinaagi sa pagpakita ni Ginoong Hesus og otro aron nga si Tomas makatuslok sa iyang mga tudlo ngadto sa mga samad ni Ginoong Hesus. Ug mao nga mibalik jud si Ginoong Hesus didto sa tigumanan sa mga disipulo. Kitang tanan tagsa-tagsa kanato naadjud ta usa ka suod nga higala, di ba? Pero dili tanan suod nga higala maghuna-huna alang kanimo. Naay suod nga higala nga hingaway. Naay suod nga higala nga hingadyo ug dili gani palautang. Naapod suod higala nga hinaligon. Apan ang tinuod nga suod nga higala mahuna-hunaon. Si Ginoong Hesus wala nagpasagad kang Tomas. Gihuna-huna jud ni Ginoong Hesus si Tomas nga dili siya maiwit sa balita ug sa kahibulungan nga kasinatian sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Gibalikan jud ni Ginoong Hesus si Tomas pagkasunod Domingo. Ang mga tinun-an nakasinati silang tanan. Ang ilang mga mata nakakita jud kang Ginoong Hesus. Ug bisan tuod nga sukad kaniadto nailhan si Tomas ingon nga dili matinuohon o maduha-duhaon apan mas biblikal nga atong mahinumduman si Tomas ingon nga usa ka matinuohon, maisugon og maampingon sa iyang pagtuo og sa mga nadungog niya nga mga balita. Dili si Tomas basta-basta nga motuo sa balita og walay pruweba. Ug bisan tuod nga wala si Tomas motuo sa sulti sa mga disipulo, mahitungod kang Ginoong Hesus apan matinud-anon si Tomas sa iyang gibati ug nga nagamping siya sa iyang pagtuo. Wala kitay makita nga dugang mga sugilanon mahitungod kang Tomas apan gikatuohan nga si Tomas gipadala sa mga tinun-an ni Ginoong Hesus ngadto sa nasod sa India ug didto siya nagsangyaw sa pulong sa Ginoo ug didto usab siya namatay. So dinhi sa atong gitun-an karon sa kapitulo 20 sa Ebanghelyo ni Juan atong nasayran nga ang mga disipulo ni Ginoong Hesus nagtapok ug nagtago sa usa ka sarado ug trangkado nga dapit tungod sa ilang kahadlok sa mga Hudyo nga maoy nagpalansang kang Ginoong Hesus. Ug sa kalit nga presensya ni Ginoong Hesus sa ilang taliwala sa unang adlaw sa simana, sa adlaw sa pagkabanhaw, gipaambit ni Ginoong Hesus ngadto kanila ang kalinaw tungod kay nangalisang sila. Ug nga wala si Ginoong Hesus nalipay sa ilang kahimtang. Ug mao nga nag-ingon si Ginoong Hesus sa bersikulo 19, kaninyo ang pakigdait. Peace be with you. Ug sa ikaduhang pagbisita ni Ginoong Hesus ngadto kanila sa ikaduhang Domingo, gipaambit ni Ginoong Hesus ang gasa sa balaang espiritu
og pinaagi niini dubli ang presensya nga nadawat sa mga disipulo gikan kang Ginoong Hesus. Ug alang sa dugang nga kasayuran, ang ngalan ni Apostol Tomas dinhilang nato kini makita sa Ebanghelyo ni Juan. Dili nato mabasa ang ngalan ni Tomas sa Ebanghelyo ni Mateo, na sa Marcos ug Lucas. Ug ang ngalan ni Tomas katulon ni siya nato makita dinhi sa Ebanghelyo ni Juan. Ang una sa kapitulo 11 sa Juan, sa dihang misulti si Ginoong Hesus nga muadto siya sa Judea aron pag-ayo kang Lazarus, wala si Tomas makauyon sa maong plano ni Ginoong Hesus kaysa nang labay nga panahon nga dito sila sa Judea, hapit manggod si Ginoong Hesus patya sa mga relihiyoso ug mga Hudiyo. Ug nga matod ni Tomas, binuang kunong dako ug mobalik kuno sila dito sa Judea. Apan sa dihang nasayran nila nga desidido man gadzud si Ginoong Hesus nga mobalik sa Judea, ug mao nga miingon si Tomas sa bersikulo 16, muadto usab kita aron nga mamatay kita uban kaniya. Mao kini ang sinultian ni Tomas. Apan usa kini ka pinulungan ni Tomas nga nagpamatuod sa iyang kaisog ug conviction nga siya lang ang nakaako sa pagsulti niini. Ug dito usab sa kapitulo 14 sa Ebanghelyo ni Juan, gihupay o gidasig ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an. Gisultian ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an nga dili sila angay mabalaka ug masubo o malisang unya, kay nag-andam siya og dapit ug luna dito sa balay sa amahan alang kanila nga ug nga nasayod usab sila kung asa unya si Ginoong Hesus muadto. Apan si Tomas miingon kang Ginoong Hesus sa bersikulo 5, Ginoo, wala kami manghibalo kung asa ikaw moadto, busa unsaon namo pagkatultol sa dalan. Kung sa Tagalog pa, makulit si Tomas. Sa gihapon, usa kini ka pinulungan ni Tomas nga nagpamatuod sa iyang kaisog ug conviction ug nga siya lang ang nakaako sa pagsulti niini. Sa tanan nga mga tinun-an ni Ginoong Hesus, si Tomas lamang ang isog nga miangkon sa iyang pagka-ignorante. Pero sa pagkatinuod, silang tanan nga ang mga disipulo wala makasabot ug wala masayod kung asa si Ginoong Hesus moadto human siya nga mamatay. Apan si Tomas lamang ang nakaako sa pagpangutana kang Ginoong Hesus. But pasabot nga gusto jud ni Tomas nga masayran niya ang kamatuoran. Makahinumdum ko sa high school pa ko nga diha ko teacher nga misulti namo mga estudyante nga mas ganahan kuno siya sa estudyante nga daghan og pangutana kanang magsigi og isa sa kamot kaysa kuno hilumon kuno ja wadi ay makasabot sa leksyon. Ug dinhi sa kapitulo 20 sa atong teksto, sa adlaw sa pagkabanhaw nagpakita si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, apan ang gidangat kay wala si Tomas. Absent lagi siya ug sigurado nga mangutana na pudto. Ug sa dihang gisultihan si Tomas sa iyang mga kauban nga mga disipulo nga nagpakita lagi si Ginoong Hesus ngadto kanila human nabanhaw. Ug miingon si Tomas sa bersikulo 25, gawas kung makita ko sa iyang mga kamot ang agi sa mga lansang ug ikakulkog ko ang akong mga tudlo sa agi sa mga lansang ug ikahinol ko ang akong kamot sa iyang kilid, dili ako motuo. Tuan na lagi. Apan gusto lamang ni Tomas nga naay pruweba ang ilang gipanulti. Ug mao nga pagkasunod Domingo, kalit nga nagpakita si Ginoong Hesus sa mga tinun-an sa sarado ug trangkado nga lugar. Ug diha dayon nabatunan ni Tomas ang pruweba sa gisulti sa iyang mga kauban. Ug dihang tungura nga misulti si Tomas ngadto kang Ginoong Hesus, Ginoo ko ug Diyos ko. Sa samang butang, usa kini ka pinulungan ni Tomas nga nagpamatuod sa iyang kaisog ug conviction ug nga siya lang ang nakaako sa pagsulti niini. Gusto lang masiguro ni Tomas nga tinuod jud ang gipanulti sa iyang mga kaubanan. Kining tutulo ka mga sugilanon sa kasinatian ni Tomas sa kapitulo 11, kapitulo 14 ug kapitulo 20.
Kasagaran kanato makasulti ta nga maduha-duhaon ug dili matinuohon si Tomas ug nga mao naman good pod ang atong nabatian ug naandan nga pagtulun-an gikan sa uban nga magtutudlo sa Biblia. Sa English ang tawag nato kang Tomas, the doubting Thomas. Apan kung atong hunahunaon, si Apostol Tomas usa siya ka ehemplo sa kaisog ug conviction. Usa siya ka ehemplo diha sa pag-amping sa iyang pagtuo. Andam si Tomas nga mamatay uban kang Ginoong Hesus. Ug mi-insisted jud si Tomas ug nga gusto niya nga masayran kung asa si Ginoong Hesus moadto alang sa pag-andam ug dapit ug luna alang kanila. Ug sa pagkakita niya sa mga samad ni Ginoong Hesus ning deklarar siya sa iyang tinuod nga pagtuo sa Ginoo ug mingon siya, Ginoo ko ug Dios ko. So, ang atong naandan nga si Tomas dili ehemplo sa pagtuo. Ang atong naandan nga ehemplo siya sa pagduha-duha. Apan, karon nining taknaa, kinahanglan nga ato kining masayran nga sayop ta sa atong naandan mahitungod kang Tomas. Kini nga sugilanon ni Tomas, mas importante kini nga ehemplo alang kanato ilabi na sa atong panahon karon. Kay ngano, ang kinabuhi ni Tomas usa ka ehemplo sa pagtuo kauban ang pag-amping sa mga butang ug balita ug mga hunghong nga iyang nadungog. Angay nato nga sundon ang kinabuhi ug pamaagi ni Tomas dili tungod sa iyang pagka maduha-duhaon. Apan sundugon nato si Tomas tungod sa iyang pagtuo nga inubanan sa pag-amping sa mga butang ug sa mga balita o mga sulti-sulti nga atong madungog sa adlaw-adlaw bisan asa o bisan unsa nga pamaagi. Aniya nakita karon sa panahon nga daghan na ang nangguwa nga mga mining propita ug mga mining pastor o mga mining magtutudlo sa internet ug sa YouTube ug sa Facebook. Ang kinaiya ni Tomas maoy atong sundugon nga mangita ta og pruweba sa atong mga nabatian nga mga balita ug sa mga nakit-an nato nga mga video sa YouTube ug Facebook o sa internet. Usa ta motuo, ilabi na nga wala kita makaila sa mga tao nga nagpost ug nagsulti basin di ay mga alagad di ay sila ni Satanas. Ja natuntura ta kay ning tuo man ta dajon. Ang pag-amping sa atong pagtuo diha kang Kristo buot pasabot nga dili ta magpataka ug dili ta basta na lamang nga mutuo na ta dajon sa atong mga nakita nga mga video sa YouTube. Dili ta mutuo dajon sa mga hunghong, dili ta mutuo dajon sa mga post sa Facebook, dili ta mutuo dajon sa mga video sa YouTube, ilabi na nga wala ta makaila nila. Magbaton ta og kinaiya nga mangutana tas uban. Magbaton ta og kinaiya nga mangita ta sa pruweba. Dili ta mo tuod dayon kay binulok kana nga pamaagi. Ang yawa ra ba kay mas bright pa kay kanato. Ang Ginoo pod kay kaalam ang Ginoo. So kung matunto ta sa yawa, buot pasabot, wala tay Ginoo sa atong kinabuhi. Wala tay kaalam, kay natunto man ta. Sa ra ang atong gisulti og atong pagsulti mahitungod og Ginoo. Kung naay mo istorya nimo nga naay estatwa sa birhen nga naghilak, hinumdumi si Apostol Tomas. Kung naay mo istorya nimo nga nagpakita nila ang kalag sa ilang apuhan, hinumdumi si Tomas. Kung naay mo istorya nimo nga naadyo sila sa tayhop-tayhop, hinumdumi pod si Tomas. Kung naay mo istorya nimo nga nakakita sila og naong ni Ginoong Hesus sa bato o sa aso o sa panganod, hinumdumi si Tomas. Kung naay mo istorya nimo nga maimpyerno ka kay nagpavaksin ka, hinumdumi si Tomas. Pangadyo sila og pruweba, dili kay mutuon na lang ta dayon. Ang sugilano ni Tomas, wala maghatag kanato sa ehemplo sa pagduha-duha. Ang sugilano ni Tomas, nagtudlo kanato niining panahona sa ulahing mga adlaw sa pag-amping sa atong pagtuo, pinaagi sa matinuoron nga pagduha-duha o sa English, honest doubt.
ug kung wala ka kasabot o aduna kay kalibog sa imong nabatian nga pagtulunan, mangutana ka aron nga malamdagan ka. Dili ta maghinambog nga daghan na ta og nakamauhan. Dili kay maghilom lang ta. Dili kay maghilom lang pud ka sa pagkaignorante sa kamatuoran o dayon imo pud nga ipangsabwag nga tusuban ang bakak nga pagtulunan kay dili sayon ang manubag unya sa tubangan sa dakong maghuhukom. Dili nato sayangon ang atong pagtuo diha kang Kristo. Adunay klaro nga utlanan taliwala sa pagpanglimbong og pagtuo ug si Tomas ang magpahinumdum nato ni ana. Usa ka subo nga pagmahay nga usapod ka kamatuoran mahay tungod sa sugilanon sa Kristyanismo nga daghan nang kadaot o giyawanon nga gibuhat sa mga tao o gamit nila ang ngalan ni Ginoong Hesus. Adunay daghan nga nagtawag sa ilang mga kaugalingon nga pastor sila o pari man kana o propeta apan sapi lang og hinabang o paborgi kan sa katawhan ang ilang giapas ug wala sila magpakita og maayong ehemplo ngadto sa uban nga ilang gialagaran apan gigamit nila ang ngalan sa Ginoo. Dili ba kita angay nga magduha-duha nila? Panahon sa eleksyon, atong pangitaan og pruweba ang mga kandidato kung unsay ilang programa ug katuyuan sa ilang pagdagan sa posisyon. Ug ato silang pangitaan og pruweba sa ilang mga nahimo na nga mga kalambuan kunuhay. Angay lang pod alang kanato nga ampingan nato ang atong pagtuo sa mga kandidato nga atong nagustuhan pinaagi sa pagsuta kung kinsa jud sila ug nga dili ta magsalig sa kung unsay atong nabatian lamang o unsay gipanulti sa imong silingan o higala mahitungod sa usa ka kandidato. Maningkamot ka nga imong masuta kung kinsa sila. Ayaw ka tuoda dyon sa mga propaganda nga kasagaran mga panglimbong lamang aron nga butuhan nimo sila. Paningkamot igsuon ko og higala. Sa makausa, mga igsoon kog higala, sa atong panahon karon kinahanglan nga atong batunan ang pag-amping sa atong pagtuo diha sa Ginoo pinaagi sa matinud-anon nga pagduha-duha o sa English honest doubt. Ug ang kaalam nga gikan sa Ginoo kinahanglan nga mabatunan usab nato aron nga makaila kita sa utlanan taliwala sa pagpanglimbong ug tinuod. Ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 5 nagingon, apan kung adunay uban kaninyo nga nakulangan sa kaalam, papangayua siya sa Dios nga magahatag sa tanan sa kadagaya ug sa walay pagpamuyboy ug kana igahatag kaniya. Dalaygon ang ngalan sa tong buhi nga Dios. Magampo kita. Salamat Ginoong Hesukristo sa sugilanon ni Apostol Tomas nga usa sa imong mga tinun-an. Napahinumduman ang among mga kaugalingon pinaagi sa iyang kasinatian. Uban sa imong balaan nga espiritu tabangi kami nga mainampingon kami sa among pagtuo og relasyon diha kanimo. Ilabi na nining katapusan sa mga adlaw. Ug uban sa imong balaan nga espiritu tudloy kami nga makaila kami sa mga panglimbong sa yawa. Salamat Ginoong Hesus sa imong pag-atiman kanamo ug sa imong pag-agak kanamo ug sa imong gugma, sa imong grasya ug pasaylo. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin, Tomas Opo, Saudi Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga
dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espirituhanon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong Salvation buntag to ganito tell. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. Jesus.